Game 3 na, game 3 decision, game 3 decision. No? Yes. Team Consolation versus Team Cebu City. Jobert Kulapo Sadam versus niya Tonton Jomar niya Jubil. Oh. Yes. Grabe diri sa Kalahuan min Ganilya Cebu. Daghan kaya to mga bubors reon. Apay mga bubors na to dire. Oh. Singko ta. Mga bubors. Okay Oh, dire po sa Pika. So, nadaghan to mga bubors. Oh. Atong bubors ka gwapo. Okay, bakanting lote na to dire, bakanting lote na ta. Bakbakan sa Kalahuan min Ganilya Cebu. Game 3 na game 3. Okay, back to the ball game. Sayuhan na yaya ni Jubil ito. 1-0 score, 1-0. Pati na itong bubos sa persona. Okay, servisyo Jubert. Karabiya sa Damburibir eh. Sa Damburibir. Bayot to ginar. Gispay ka ni sa Damburibir. Ora to bubol sa persona. Ora pa rin itong bubol sa Rio sa Smark rin. Nagpahipnam rin Smark rin sa tubangan. Dahil kaya sa rin. Kato dito boss. Dua no, kato no. Okay. Ay kaya. Unsa man to? Auto. Ang serbisyo ni Jubert. Side out. 1-0 pa ang score niya. 1-0 in favor sa Team Cebu City. Serbisyo Tonton. Ay kaya murag out gitu gipalit sa angin. Goles uno. Dapat tong bobors ito si Jojo si Lopin. 2-1 na. Iguales dos. Out rasad. 3-2 na. Service sige po Tonton. Hala kaya auto. Side out. 3-2 kapos skor 3-2. Servisyo Kulapo. Awa na ni. Yayay na ni. Yayay lagi. Yayay si Idol Jobert. 3-2 gapon na itong skora ni. In favor gapon sa Team Consolation. Wana ni. Ay ka out to. Hala ka diha wakasod. Side out. Servisyo Sadam. Wana ni. Nagpabuto na Kulapo diri ha. Daray. Hala ka niya, auto. Side out. 3-2 lagi po score, 3-2. In favor gyapon sa Team Consolation. Para magnasyak dito. Wala ni, yayay na ni. 4-2 na. Indo ta pagkatukbon ni Tonton ito. Bakante kayo. Servisyo Jubil. Ito sakita Auto. Naigo na gawas. Servisyo Idol Jobert. Auto to.
Servisyo tonton. 4-2 gapos ko 4-2 in favor gyapon sa Team Consolacion. Awak na ni, finish na ni. Finish na ni. Side out. Servisyo Kulapo. Ito sakita eh. Iya si Tonton dito. Gabi gunaling Kulapo. 3-4 tong skor na. 3-4 usa na lang labaw sa Team Consolacion. Taray grabe ha. Lah, nasyak mas jubil ito. Hala ka diya wakasod ang counter ni Tonton. Goles 4 na, goles 4. Servisyo gyapon Kulapo. Awan na ni. Wa gire kasod. 5-4 na, 5-4. Labaw na ang Team Cebu City ni. Servisyo Kulapo para bali. To grabe. Ay ka. Wala ni. It's a prank. Auto. Size 4 itong score na. Size 4. Labag duha nga Team Cebu City. Okay, back to the ball game. Wakasod ang counter Kulapo. Side out. Size 4 gyapon na itong score na. Size 4. In favor gyapon sa Team Cebu City. Daya! Kaya basta mulayat ginis jubil. Size 4. Pagkaboy sitwa naon. At siyog-yaw di maon. Piskot ya. Takbo nga. Wala ko mapislit ang ukon gisa. Gamay recap ta. City 8 tong skoro ni. Labaw ang Team Consolacion ug usa. Wala ba kanting lute? Hawan kayo ang tungay. Iguali suso na. Hindi to doa. Servisyo Jubert. Puli-puli laglabaw ha. Wala na ni. Finish na ni. Klaro hay. Labaw na sa Team Cebu City gusa 9-8 skor 9-8. Okay, back to the ball game. Hala gikabot. Wala. Bakanti na ni. Kaya sa awana bugkag na. Ala kaniya. Nalanganin si Jubil. Nalanganin siya sa iyang counter. Servisyo Jubert. Gis 8 ang score ni. Gis 8. Labaw nagduha ang Team Cebu City. Hiya to. Side out. Gis 8 gyapon score. Gis 8. In favor sa Team Cebu City. Servisyo Tonton. Hala. Servisyo Tonton. Hala niya wakasod. Nada ako sa chik. Okay, servisyo ako lang po. G8 itong score na. G8 ha. Hala ka niya. Nasyak si Jubarog si Tonton. Sabado 8 na.
11-8 na. Eswar sa game sa decision. Service kula po. Para daw na ni. Sabot na, pwede na mo ko. Para daw na ni. Out mo. Okay. Hala ka niya! Auto. O diyan natapos itong game 3 sa score nga 12-8. Daog ang Team Cebu City.